sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa unsa man nga kasinatian sa kinabuhi ang imuhang sitwasyon karon? Anaa ka ba sa sitwasyon nga ganahan kay ka magpagamit sa Ginoo apan wala ka nasayod unsa imong pagabuhaton? O di ba anaa ka sa sitwasyon karon nga diin ganahan ka nga gamiton sa Ginoo, ganahan ka mag-ministry, ganahan ka gamiton imong kinabuhi para sa himaya sa Ginoo. Ang nakaapan lang nay mga butang, mga pipila ka mga babag or mga butang nga maoy nakababag kanimo sa pagpangalagad sa Ginoo or sa pagbuhat sa pagsunod sa iyahang kabubuton. Di ba kini relasyon sa imong kapika sa kinabuhi, minahal sa kinabuhi, ginikanan sa imong pamilya, o di ba sa imong bisan unsa nga mga butang nga nakababag, apan ganahan ka magpagamit sa Ginoo apan wala siya natuman o wala pa tungod kay mao ni siya ni nakababag nga mga butang. Pangtulo, anaa ba ka sa sitwasyon nga diin gigamit ka sa Ginoo sa una, grabe ka active nimo sa pagpangalagad, grabe imong kinabuhi sa pagsimba sa Ginoo sa una, gipa gamit nimo ang imong kinabuhi sa Ginoo sa una, apan karon
bugnaw na kaayo nga wa na kay gana, laay na kay mo simba, laay na kay mo basa sa Biblia, nibisan gani sa pag-ampo, laay na kaayo. O di ba kahana ka sa sitwasyon nga diin grabe nimo karon ka aktibo sa pagpangalagad sa Ginoo. Grabe ka dasig ka init ang imuhang kasing-kasing sa pagpangalagad sa Ginoo karong panahon na. Hinaot nga diin nata didto sa kinalasan. Apan di man makaingon nga kitang tanan or nga naminaw karon mga perpekto ta nga tao. Mabot ang punto nga diin maluya ta. Wa nagpasabot nga diin nagsunod ta sa Ginoo dili ta maluya. Dili ta immune sa kaluyahon. Wa nagpasabot nga di ta madutlan sa kagulanan, wa nagpasabot nga di ta madutlan sa mga kasakit, wa nagpasabot nga di ta madutlan sa mga kasamok, sa mga problema, sa mga pagsulay. Makasinati jud ta niini. Apan unsa man ang ato ang ipadayon. Ato abang tugutan ang atong kinabuhi nga diin madala sa balod sa mga problema, sa unos sa kinabuhi, tapos atong biyaan ang Dios. O di ba ka magpabilin ta nga mo barog, nga mo padayon ta, nga kining tanan tinuod maabot man jud sa kinabuhi, pero ang pinaka-importante nga magpabilin ko sa Dios tungod kay siya ang tinubdan sa tanan, siya ang tinubdan sa kinabuhi. Mahanaw man ang kalibutan, mamatay man ang ato ang lawas, mamatay man kita mobiya sa kalibutan. Apan magpabilin ang atong relasyon kung asa man ang Dios atuwa usab kita kung natay igong pagtuo, natay pagsalig na atay relasyon sa Ginoo. Ug mao na nga din ang atong mensahe karon. Nagapadayon ta sa ato ang pagtuon sa libro sa buhat ug naa na ta sa kapitulo 18 bersikulo 23 hantod sa kapitulo 19 bersikulo 41. So medyo taas kayo siya nga mga bersikulo, pero nga atong mensahe karon nato lang i-focus ang kaning mensahe. Ang Dios magapamuhat kung ikaw magpagamit. Ang Dios magapamuhat kung ikaw magpagamit. Kung imong tugutan nimong kinabuhi ang gamiton sa Dios, ang Dios magapamuhat og dagkong nga butang diha sa imong kinabuhi ug pinaagi sa imuha makahataw og himaya ang ubang tawo nga makita sa imong kinabuhi kung kinsa pud ang Dios nga gamhanan nga tag-iya sa kinabuhi, tag-iya sa tanan ug mao ang Dios nga manuluwas. Sa dili pa kita moadto sa unahan, atong tugutan ang Dios, ang balang Espiritu Santo nga may mususi sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing, nga din atong pangayoon sa Ginoo kung unsa man ang nakababag karon nga maminaw ta sa mensahe sa Ginoo, atong itugyan sa Ginoo, atong ihalad sa Ginoo, atong tugutan nga karong panahona, karong taknaa, atong igahin kini nga oras sa pagtuon sa mensahe sa Dios ug mga itagtabang sa Ginoo. Magampo kita. Ginoong Dios na ining taknaa, salamat o Dios sa kahigayunan nga kami magtuon na pod sa imong mensahe. Nindot kaayo o grabe kadako nga pribilehiyo para sa matag usa, para kanamo nga makatuon kami, makabasa, makadungog sa imong mensahe ug tugot o Dios nga imong hatagan Ginoo og malumo nga kasing-kasing nga matag usa nga din among makuha kung unsa imong mensahe ug amo ang i-aplikar, among katunon kung unsa man ang among nadungog karon gikan sa imong mensahe ug tugot o Dios nga diin amo kanin siyang i-aplikar samtang magalawig kami ni ining madanlog nga kalibutan ug tugot o Dios nga diin ang imong mga kaanakan karon magpabilin nga diin maminaw sa imong mensahe hangtod nga matapos namo kung unsa imong mensahe nga imong ipadangat kanamo karong taknaa. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. So sa atong pagtuon, human na kita sa first and second missionary journey ning Paul or ni Pablo, and then nagsugod na kita karon dire sa kapitulo 18 bersikulo 23, mao na siya ang third missionary journey ning Paul. O daghan kayo ang mga panghitabo nining dapita na siya mga na siya
sugat nga lahi-lahi nga mga tao nga gigamit sa Ginoo, do na may mga away, na conflict, na problema, na di pagkasinabtanay, apan gigamit siya sa Dios nga nahimo siyang oportunidad nga makita og mapalaganap pa jud ang mensahe sa Dios ngadto sa mga tao nga wala pa nakadungog sa mensahe sa Ginoo. Ug atong tugutan ang mensahe sa Dios karon nga atong pagatun-an og dalhon nato ang atong kinabuhi diri sa lawig ning Pablo sa iyahang third missionary journey. Og ang mensahe sa Dios atong pagasugdan diri sa bersikulo 23 kapitulo 18 sa libro sa Buhat. Nagingon ang mensahe sa Dios, wala madugay migikan si Pablo og miagi sa kayutaan sa Galacia, Phrygia o gilig-on niya ang tanang mga magtotoo. Sa bersikulo 24, ato makita diri nga naay mga pipila ka or naay tao nga sugat ni Pablo nga maopoy usa nga gigamit sa Ginoo nga maoy makatabang or makaingon ta nga mahimo nga nindot ang dagan sa mao nga ministry o nindot ang resulta sa mao nga abuluhaton sa Dios. Dumakaingon ta nga di man sa ingon nga grabe ka nindot ang dagan nga walay problema, walay mayon ta walay problema, walay conflict, naa man jud na siya. Apan atong tugutan nga kung naa ang Dios ato makita pinaagi ni mga problema, kung naay mga conflict, na di pagsinabtanay, ato makita diri nga nagkinahanglan tag Dios, nagkinahanglan tag nga magkahiusa ta tungod kay kita tao lahi-lahi man jud tag prinsipyo sa kinabuhi. Apan mahimo kining usa lamang kung atong tan-awon ang prinsipyo diha sa Dios. Ato makita sa bersikulo 24, may usa ka Hudiyo nga ginganlag Apolos nga taga Alejandria nga miadto sa Efeso. Maayo siyang musulti og batid sa kasulatan. Na matutuo siya sa pagtulunan sa Ginoo ug sa dakong kadasig nagsulti siya ug nagtudlo sa husto mahitungod kang Hesus. Hinuon ang bunyag lamang ni Juan ang iyang nahibaw-an. Kung ato makita diri, una nga nakita niya, una na tao ang nasugat ning Pablo, mao si Apolos. Si Apolos dili ni siya ingon nga kulto, dili ni siya ingon nga kontra ni Pablo, kundi ato makita si Apolos diring dapita usa siya sa gigamit sa Ginoo nga ato makita magani diri sa bersikulo 24 ug bersikulo 25 nga kini si Apolo kumuingon tag naabot siya sa Episo or nasa siya sa Episo mao ning panahona nga diin sa atong ginahisgutan pagkaniaging simana mahitungod ni Priscilla ug ni Aquila nga naapod sila sa Episo. Aning dapita si Apolos ato makita nga maayos siyang musulti ug batid sa kasulatan. Kanang maayos siya manulti, like dili sama sa kanang moingon tag naama joy mga tawo nga kaning bisan pag nindot yang istorya usahay magkanga-kanga, usahay problema nato nga nindot kayo atong mga pinulungan nga naa sa tong una pero inagsulti na nato kay di na ta kabalo, magkayungit na ta. Tapos magkabali-bali na ang ato ang mga pinulungan. Pero samtang naghuna-huna pa ta ni ana, feel na to grabe kanindot ang atong isulti. Usay maguna atong huna-huna, mauwahay atong baba, di ba? Nausay nga ana no. Pero ato makita dire nga kani sing Apolos, grabe kay siya manulti. Kamao siya manulti, nindot siya manulti. Ug ato makita at bersikulo 25 na matuto pa jud siya sa pagtulunan sa Ginoo. Ug sa dakong kadasig unsa iyang gibuhat, nagsulti siya og nagtudlo sa husto. Okay, dili sayop, sa husto, sakto, hingpit, mahitungod kang Hesus. So ato nakita diri sa bersikulo 24 ug 25 kini si Apolos usa ni siya sa atong gitawag karon nga nag-evangelize siya, nagsangyaw siya sa mensahe sa Ginoo. So pag-abot ni Pablo, nakita niya nga nanay mga tao nga dili bag-o para sa ilaha ang mensahe sa Dios. Na si Apolos nakadungog na ang kaning mga tawhana mahitungod sa mensahe sa Ginoo. Kaning si Apolos ilado siya nga tao aning panahon nga nagsulti siya sa mensahe sa Ginoo. Sa bersikulo 26 ato makita maisugon siya nga misulti didto sa sinagoga sama sa gibuhat ni Pablo. Sa pagkadungog
sa pagdungog ni Priscilla ug ni Aquila kang Apolos, gidala nila siya sa ilang balay o gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulunan sa Dios. So ato makita po sa kinabuhi ning Apolos nga diin husto man niyang gisulti sa mensahe sa Ginoo, apan anaa pod siya kasing-kasing nga andam pod siya maminaw para mas mapanindot pa or mas mahusto pa jud niya, mas mapamaayo pa niya ang mensahe sa Dios. Mao nang usahay, nakoy madungog hilabi na sa amo nga isla, na mga pastors didto nga subo lang siguro pamalandungon nga moingon sila nga ngano eskwela pa man tag Bible school or ngano kinahanglan pa man ta maminaw sa tudlo sa ubang tao, pwede naman ta nga muditsog basa sa Biblia. I mean, wala may problema ni ana, pero nindot siguro nga diin andam pud ta nga makat-on tungod kay kaning mga tawhana nga nagtudlo pud sa mensahe sa Ginoo. Di sa ingon nga pila ra ni sila kabuan nagtuon niini. Di sa ingon nga pila ra siya ka si mga nagtuon ani. Kung dili naniguwang na lang sila, nahimo na ni silang eksperto aning dapita nga nagtuon sila sa mensahe sa Ginoo. Kay mga tawhana nagtuon siya sa 20 ka tuig, 30 ka tuig, 40 ka tuig aning pagtulunan mahitungod sa mensahe sa Ginoo, unsaon pagwali, unsa ang dapat pagabuhaton, unsay sakto nga pagsulti sa or kahulugan sa mga mensahe sa Ginoo. So mao nang nindot pod nga kung ganahan ta makakat-on jud kung unsa ang mensahe sa Dios, unsa ang pagtulunan, unsa ang kamatuoran, unsaon pagsulti sa mensahe sa Ginoo, nindot man nga magbasa ta sa Biblia, pero kung naatay further study or ganahan pa gid ta makat-on pa jud og maayo, nindot nga maminaw ta or magtuon ta sa mga tao nga eksperto diring dapita. Og mao na ato nakita dire sa bersikulo 27, sa dihang mihukom si Apolos nga moadto sa Gresya ang mga magtotoo sa Efeso, mibulig kaniya pinaagi sa pagsulat ngadto sa mga kaigsuonan sa Gresya aron dawaton siya nila. Sa pag-abot niya nakatabang siya dako sa mga tao nga tungod sa grasya sa Dios nahimong mga magtotoo. Bersikulo 28, gilupig niya sa lantugi ang mga Hudiyo pinaagi sa lig-on niyang mga katarungan nga nagmatuod gikan sa kasulatan nga si Jesus mao ang Mesiyas. So ato makita diri sa bersikulo 28, nati gitawag kaning lantugi nga kung sa ato pa karon usahay nasayop nato pa gamit kaning naati gitawag debate. Sa ilahang paglantugi ato makita sa kinalasan paglantugi nga diin iyahang gibarugan nga lig-on ang unsa man ang kamatuoran nga unsa man nahisulat sa kasulatan mao nga si Kristo mao ang Mesiyas, siya ang Dios, siya ang manluluwas. So ato makita diring dapita siguro naa siguro problema mahitungod nga diin ilang gidinay si Kristo isip Dios, ilahang gidinay nga si Kristo usa ka manluluwas. So ato makita diri nga gibarugan kini siya ni Apolos nga si Kristo mao ang Dios, si Kristo mao ang Mesiyas, si Kristo mao ang manluluwas. So ato makita diri unsa may kalahian sa lantugi aning dapita kumpara sa lantugi sa karong panahona or debate karong panahona. Nindot man nga makiglantugi ta sa ubang tao in a way nga makat-on ta kung unsa pod ilahang baruganan. Ang nakapait lang siguro sa atong panahon karon nga makiglantugi ta nga atong pakaulawan ng ubang tao para ipakita nga sakto ta. Dili na po na siya maayo. Like, ang gusto na to ipasabot niini, ang pakiglantugi ning Apolos, iyang gibarugan ang kamatuoran. Laktod nga pagkasulti, na ang lantugi, gibarugan niya ang kamatuoran nga si Kristo ang Mesiyas, o susamang paagi nga diin, makadungog ang mga tao, makita sa mga tao nga mauni ang kamatuoran nga si Kristo ang Mesiyas. So, dili na necessary nga ato pang insultuhon ang ubang tao, atong pakaulawan ang ubang tao, para makita nga ang mga tao mo abiba nato, tapos naglagot ang ato ang kontra, tapos feel nato, daog ta tungod kay naglagot ang atong kontra or ngana. So dili ingon ana ang klase nga debate karon, kun dili ang atong buhaton karon pag ambitay kung unsa ang nahisulat sa kasulatan, pag ambitay unsa ang kamatuoran, nga kitang tanan masangka pag-ayo kung unsa jud ang kahulugan, unsa ang mensahe sa Dios nga ipaabot sa matag usa sa atong kinabuhi. So ato makita diri nga diin mao ni siya ang ginahisgutan sa bersikulo 23 hangtod sa 28. Kung maabot na ta diri sa kapitulo 19, mao ning panahon nga din si Pablo didto na sa Efeso.
So ato makita diri sa bersikulo 1 hangtod sa 6, doon na lang bigit gihapon nga naa gihapon si Apolos diri, pero atong tan-awon unsa ang mga panghitabo niini. Sa bersikulo 1 sa kapitulo 9 nagingon, samtang didto si Apolos sa Corinto, milatas si Pablo sa lalawigan hangtod nga miabot siya sa Efeso. Didto gikatagbo niya ang pipila ka mga tinun-an. Bersikulo 2, o gipangutanan niya sila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Bersikulo 3, sa padayon nga mensahe, sila mitubag, wala gani kami mahibalo kung aduna bay Espiritu Santo. Bersikulo 3, giklaro ni Pablo, unya si Pablo nangutana kanila, unsa man di aing matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Giunsa man pagbunyag, unsa man na siya nga klase nga bunyag, ningon si Pablo sa ilaha. Ang bunyag ni Juan mao na ang tubag sa katong mga tinun-an. Bersikulo 4 ato makita, unya si Pablo maingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghinulsol og iyang gitudloan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan motuo sila ni adtong muanhi sunod kaniya nga mao si Jesus. Sa bersikulo 5, sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus, sa dihang gipandungan sila ni Pablo, sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo, unya nagsulti sila lahi nga mga pinulungan, og nagwali usab sa pulong sa Dios. May 12 sila ka katao. Unya miadto si Pablo sa sinaguga og sulod sa 3 ka bulan, gisangyawan niya ang katawhan sa walay kahadlok. Nakiglantugi siya og naninguha sa pagpasabot kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. So ato makita sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6, ato makita kini mga tawhana nga nakadungog sa mensahe sa Dios, nakabalo sila kung unsa ang kamatuoran kinsa ang Dios. Ato nakita dire nga din mao ni mga tawhana nga nakadungog kung unsa ang mensahe or husto nga pagtulunan mahitungod sa Dios nga si Kristo mao ang Mesiyas gikan ni Apolos. So kani mga tawhana nakadungog sila sa mensahe ning Apolos. So si Pablo aning dapita dili sa ingon nga lisod para sa iya nga iyang ipasabot ang mensahe sa Dios. So ang iyang pangutana, nabunyagan ba kamo sa Espiritu Santo? Unsa man nga klase nga bunyag? Mao to nga nakita niya, naklaro niya nga din kani mga tawhana wa magani kabalo sa ang bunyag sa espiritu. So ay lang nakita kaning bunyag sa tubig. So unsa may kalahian sa kaning water baptism o kaning spiritual baptism or bunyag sa tubig o kaning bunyag pinaagi sa espiritu? Ang mga tag bunyag pinaagi sa tubig, unsa may mag-una, ang bunyag sa tubig or ang bunyag pinaagi sa espiritu? Ato makita dire sa mensahe ni Pablo, nagingon siya nga mag-una dapat ang bunyag sa espiritu, tapos bunyag sa tubig. Unsa may kalahian niini? Like ang bunyag sa espiritu ug bunyag sa tubig. Ang bunyag sa tubig dili na siya bago para sa tuwa kaning gitawag na water baptism or i-baptize ka pinaagi sa tubig or ikonsad ka tugsaw ka sa tubig o muhawas ka sa tubig nga bag-o na kang binuhat. So ato makita diri ang kaning bunyag pinaagi sa espiritu mao ni siya ang kaning kausaban gikan sa Dios nga nasinati sa tao. Sa panahon nga ang tao midawat ni Kristo isip Ginuog manluluwas sa iyang kinabuhi, diha-dihang panahon na, diha-dihang segunduha, diha-diha dayon siya gibunyagan sa espiritu. Pagpakita nga diin ang espiritu mikunsad sa iyang kinabuhi, mihari sa iyang kinabuhi, tungod kay ang espiritu sa Efeso 1:13 mao ang silyo nga ihatag sa Dios ni bisan kinsa nga modawat ni Kristo isip Ginuog manluluwas sa ilang kinabuhi. Sulaktod nga pagkasulti, tanang tao nga midawat ni Kristo gisilyuhan sa balang Espiritu Santo ug mao na siya ang bunyag pinaagi sa espiritu. Ug mao ning kaning tawhana nakadawat ni Kristo, nahimo siyang anak sa Dios ug sa atong panahon karon gitawag siya Kristohanon. Apan kaning panduha, kaning bunyag pinaagi sa tubig or kaning water baptism, unsa may kalahian gikan sa espiritu. Human ang tao na bunyagan pinaagi sa espiritu, human ang tao midawat ni Kristo isip Ginuog manluluwas sa iyang kinabuhi, naluwas siya, gisilyuhan siya sa balang Espiritu Santo, panag-iya na siya sa Dios, kabahin na siya sa pamilya sa Dios, anak na siya sa Dios,
Kristohano na siya, ug mao ning panahon nga din iyang ipakita sa mga tao, sa mga palibot, sa mga matang nga nagtan-aw sa iyaha, sa iyang pamilya, sa iyang mga igagaw, sa tanang tao nga nagapalibot, iyang ipakita nga dili niya ikaulaw ang iyang relasyon sa Ginoo, ug mao nang gitawag nato kaning magpa-water baptize ta. It means nga atong i-demonstrate, atong ipakita sa mga tao nga dili na ko ikaulaw si Kristo. Akong ibunyag, akong ipakita, akong ipadayag sa mga tao nga naa ko'y relasyon sa Ginoo, nga Kristohanon ko, nga anak ko sa Dios. So mao na siya ang meaning ngano kinahanglan man ta magpa water baptize. So ang makaluwas sa tao mao ang bunyag sa espiritu tungod kay kinahanglan ng tao makadawat sa kaluwasan gikan sa Dios. Kinahanglan siya maghinulsol, kinahanglan niya dawaton si Kristo isip Ginoo ug manluwas sa iyang kinabuhi. So mao na siya ay makaluwas, or mao na siya ay usa sa paagi, or ang paagi nga din ang tao maluwas, o ang bugtong paagi nga ang tao maluwas. So ato makita diri ang kaning bunyag pinaagi sa tubig, or ang kaning water baptism, dili na siya requirement para maluwas ang tao. Wa nagpasabot nga kung bunyagan ka, luwas na ka. Wa nagpasabot nga magpa-water baptize ko tungod kay ganahan ko nga, tungod kay mao ni siya magkakumpleto sa akong kaluwasan. No, it is not. Sa panahon nga ang tao midawat ni Kristo, isip Ginoo man luwas sa iyang kinabuhi, luwas na siya. Ang kanang water baptism is pagpakita lang, pagpadayag sa mga tao nga naa ko'y relasyon sa Ginoo, nga dili nimo ikaulaw ang Dios sa imong kinabuhi. So mao na atong giklaro diring dapita. So mao na nga si bisan kinsa man karon nga dili ka sure kanus ani mo gidawat si Kristo. Ang pinaka-anindot nga atong pagabuhaton karon nga din atong tan-awon atong kaugalingon, sure ba ko nga nidawat ko ni Kristo, o di ba ka niagto lang kog simbahan pero wala ko alamag kung unsa na siya mga butanga, o di ba ka nagagto-agto lang ko sa TLCC pero wala ko kabalo, naminaw lang ko sa wali sa pastor pero wa jud ko kabalo. Feel na ko kay Kristohanon akong ginikanan, so Kristohanon pud ko tungod kay anak ko nila. So dili ingon ani klase nga pamagi. Ang kaluwasan is tagsa-tagsa na siya. Tagsa-tagsa ta makigatubang sa Ginoo. So ang kaluwasan tagsa-tagsa nga prinsipyo, desisyon nga atong pagabuhaton kung modawat bata sa Ginoo or dili. So again, if nagtinguha ka nga maluwas ka, o nagtinguha ka sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo, libre na siya, grabe na siya kasayon. Si Kristo namatay nga ibabaw sa cross para sa atong kaluwasan. Ang ato lang bugtong buhaton mao nga din atong ipaubos ang atong kaugalingon, atubangan sa Dios, maghinulsulta sa atong mga sala, ug atong dawaton si Kristo isip Ginoo ug manluwas sa atong kinabuhi. Ug diha dayon sa pagdawat nimo ni Kristo, nakadawat ka ni Kristo, naghari si Kristo, na ang balang espiritu nagasilyo sa imong kinabuhi, nga pa nag-iya na ka sa Dios. Juan 1:12 nga si bisan kinsa nga midawat sa Dios ni Kristo, bugtong anak sa Dios, si bisan kinsa nga midawat sa iyaha, gihatagag katungod nga mahimong anak sa Dios. Si bisan kinsa nga midawat kang Kristo. So ato makita diri, mo na siyang giklaro ning Pablo mahitungod sa kaning mga tinun-an diring dapita. So padayon ta sa mao nga mensahe, ato makita nga diin sa bersikulo 9, apan ang pipila kanila gahig kasing-kasing og wala mo tuo og nanultig dautan at tubangan sa mga tao mahitungod sa dalan. Busa mibiya kanila si Pablo o gidala niya ang mga tinun-an og matag adlaw nakiglantugi siya didto sa lawak tigumanan ni Tirano. So ato makita diri nga din gipasabot na ni Pablo apan inaagid kadto mga tawhana nga nakadungog sa mensahe sa kamatuoran, di gihapon sila motuo sa kung unsa ang pasabot ning Pablo. Gusto nila barugan kung unsa ang ilang nadungog, unsa ilang nakat-on. So I mean dili man siguro na bag-o para sa ato adire. Like naay mga tao jud nga moingon sila nga kung unsa ilang namatan mao pod ilang pagkamatyan. So dili kay nga bag-o nga tradisyon or pagtulun-an mahitungod sa ato nga konteksto karong panahon na. Apan kung atong tanawon sa bersikulo 10, nagpadayon kini sa duha ka tuig og tungod niini ang katawhan sa lalawigan sa Asya, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nakadungog sa pulong sa Ginoo. So ato makita diri nga diin bisan tuod ingon ani ang klase or ingon ani ang dagan sa ministry pero wala miundang si Pablo, nagpadayon siya sa pagsulti sa mensahe sa Dios ug ato nakita
nga gitugutan ni Pablo nga din gamiton siya sa Dios og ang Dios nagapamuhat og dagkong mga butang diha sa iyang kinabuhi og pinaagi sa iyaha na abot sa bisan asa ang mensahe sa Dios, sa bisan asang lalawigan og ato nabasa diri sa bersikulo 10 sa lalawigan sa Asia. So ato makita diri nga diin kung imong tugutan nga ang Dios magagamit sa imong nga kinabuhi, ang Dios magapamuhat jud. Magapamuhat og mga dagkong butang sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, nibisan sa mga tawo nga nagapalibot sa imuha. So makita nato diri ang bersikulo 11 ug ang bersikulo 12 ato makita nga din samtang nagpadayon og sulti sa mensahe si Pablo ngadto sa mga katawhan naapoy mga panghitabo nga grabe ang kasinatian nga na-encounter ning Pablo. Bersikulo 11 nagbuhat ang Dios og talagsaong mga milagro pinaagi kang Pablo. Bersikulo 12 bisan ang mga panyo ug ang mga tapis nga iyang gigamit gidala ngadto sa mga masakiton ug maayo ang ilang mga sakit ug nanggula gikan kanila ang mga daotang espiritu. Grabiha. Kung giun sa paggamit sa Dios si Pablo, bisan iyang tapis, bisan iyang mga panyo, iagto lang sa masakiton tapos mamaayo sila. Ingon ana ang gahom nga diin gikan sa Dios diha sa kinabuhi ni Pablo. So ato makita diri nga diin grabe ang pagpamuhat sa Dios sa kinabuhi ni Pablo hilabi na sa mga tawo nga nagapalibot sa iyaha. Bersikulo 13 hantod sa 17 ato makita diri nga naay nag-involve ni siya og kaning evil spirit or daotang espiritu. Atong basahon, may pipila ka mga nagsuroy-suroy nga mga Hudiyo nga tighingilin sa mga yawa. Misulay usab sila sa paggamit sa ngalan sa Ginoong Hesus. So ilang gisundog si Pablo. Miingon sila sa ngalan ni Hesus nga giwali ni Pablo, ato nakita sa ngalan ni Hesus nga giwali ni Pablo, gula diha sa mga tawo nga katong gipang demon possessed or sa katong gipang yawaan. Gibuhat kini sa pito ka mga anak nga lalaki ni Esquiva nga usa ka pangulong pari sa mga Hudiyo. Apan ang yawa miingon kanila, nakaila ako kang Hesus o kang Pablo, apan kinsa man kamo. So kaning panahon na murag samtang nagbasa ko ani murag ngilngig siya at the same time murag og magkatawa. Tungod kay si Pablo ato nakita nga diin tungod kay nakita sa daotang espiritu kung kinsa ang Dios ni Pablo, sila miguwa sa kinabuhi sa tao. Kaning kaning mga anak ni Esquiva, kaning mga lalaki nga ang mga anak niya, ilang gisundog pinaagi sa ngalan ni Hesus, nga giwali ni Pablo, gawa kamo. Tapos kaning mga daotang espiritu ato makita diri, dili sa ingon nga wala sila kabaloon sa panghitabo sa kalibutan, nasayod sila. Ingon ang kaning mga yawa, bersikulo 15, nakaila ako kang Hesus. Imagine ha, kaning mga yawa. Nakaila ko kang Hesus, kaila ko kang Pablo, apan kinsa man kamo. Tapos kaning mga anak lalaki, anak ni Esquiva, si Esquiva pangulong pari siya sa mga Hudiyo. Sa bersikulo 16, ang tao nga giyawaan mihasmag kanila sa labihang kapintas o gibuntog silang tanan. Nanagan sila gikan sa ilang balay nga pulos sa maran og hubo na. So atong nakita diri nga nay demon possess giyawaan tapos gi-attack kani mga tawhana nga nagpaingon nga gawas diha. Murag kanibang usahay maglibog ta na apoy mga tao nga mihintag magpasikat as if nga naa siya gahom or unsa, pero atong tugutan nga tinuod nga naay gahom ang Dios kung tinuod ta nga naadjud tay relasyon sa Ginoo. Bersikulo 17 ato makita ang tanang mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo sa Efeso nakabalita niini ug nalisang silang tanan o gipasidunggan pag-ayo ang ngalan sa Ginoo nga si Hesus. 18 hangtod sa 19, daghan usab ni adtong nahimo ng magtotoo ang nangabot og sa dayag misugid sa ilang mga binuhat. Daghan sa mga nagsalamangka or kaning nagsalamangka ganing usahay sa among isla kumawag tang ang pambot hilig kay mig kanang agto sa mga albularyo magpanigo-nigo kanang patuyokon ang nigo tapos ang inyong pambot na adiring dapita.
Ya, tapos nibalhin na pod, tapos nibalhin. Ya, tubago na lang po to sa nagpanigo ay basin nagdagan ang inyong pambot. So, di ba? So ato makita diri nga diin kani mga nagsalamangka, mga magikiro, mga mangkukulam, ato makita diri ang nagdala sa ilang mga libro o gisunog nila kini atubangan sa tanan. Ang mga libro mibilig mga 50,000 ka platang kwarta. Tungod niini ang ngalan sa Ginoo mikayla pag-ayo og nagmadaugon. So sa bersikulo 21 ato lang i-run through ang kaning nga mga mensahe. So nakita na to nga diin nahatagan og kasulbaran ang kaning mga tawo nga giyawaan pinaagi sa ngalan sa Ginoo. Ninggawa sila ug ato makita sa kinalasan nga nahimo nga nagmadaugon ang Dios, ang buluhaton sa Dios bisan unsa man ang nahitabo or mangintag bati nga mga panghitabo. Sa bersikulo 23 hangtod sa 21 mao ni panahon nga diin si Pablo dako kayong posibilidad nga napriso siya tapos naganto siya, gipasakitan siya, giloto siya pag-ayo, gibiay-biay siya pag-ayo, gikulata siya, gibunog siya, naa siya ay sakit nga naabot. So daghan ang mga bati nga nahitabo sa kinabuhi ni Pablo. Hantod siya sa abgikan sa bersikulo 23 hantod sa 41. So pait pod ang nahiaguman ni Pablo pero usa sa iyahang nga mensahe nga kanunay niyang isulti, nagsakit man ako apan ana ang kalipay diha sa Ginoo. Gilutos man ako pero tinuod nga na akong paglaom diha sa Ginoo. Like kanunay niyang isulti nga kung unsa man kapait ang iyang kasinatian ana ay dako kaayo nga pabor diha sa Ginoo, dako kayo nga paglaom diha sa Ginoo. Kung naa may pagantos diri na ang kalipay diha sa Ginoo, kung naay kagul-anan diri tinuod nga kalipay diha sa presensya sa Ginoo. Like always din siyang gisulti niya, kanunay niya gisulti sa iyang mensahe, labi na sa mensahe niya sa unang Korinto, ikaduhang Korinto. Mao ni siyang gusto niya ipasabot sa ato. Hinaot nga diin, niini nga mensahe ato makita pod sa atong kinabuhi nga bisan pag mayuntag nagpagamit naman ko sa Ginoo ngano naapa man akong sakit, ngano wala man ko naayo sa akong sakit, nagpagamit man ko sa Ginoo ngano na nag-away, nabungkag man na among pamilya. Nagpagamit man ko sa Ginoo ngano wa man ko kapasar sa exam, ngano wa man ko kasulod sa trabaho. Nagpagamit man ko sa Ginoo ngano ingon ani naman nahuwad akong negosyo. Nagpagamit man ko sa Ginoo ngano nasakit man, namatay man ang akong mga minahal sa kinabuhi, akong anak, akong ginikanan. Ngano like daghan kay tag mga rason nga nangalagad man unta ko ngano wa man ni gihatag sa Ginoo. Like unsa man nangalagad ta sa Ginoo tungod kay naatay giapas nga ihatag niya nato or nangalagad ta tungod kay nakaila ta kung kinsa ang Ginoo. Like usahay masayop ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Okay man unta ang mga lagad sa Ginoo, nindot kay siya nga feeling, nindot kay siya sa pagbati ka sa natian nga nangalagad ka sa Dios, tag-iya sa imong kinabuhi, nangalagad ka sa Dios sa Dios nga nagbuhat sa tanan, sa Dios nga nagbuhat sa kinatibuk-an, tag-iya sa tanan, tag-iya sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa tanan-tanan nga naanimo, nangalagad ka sa Dios nga tag-iya niining tanan, nindot kay siya sa pagbati. Apan kumoingon gay tag nangalagad ta sa Ginoo tungod kay naatay giapas sa iyaha, murag bati kayo atubangan sa Ginoo nga miduo lang ta sa iyaha nga naatay giapas sa iyaha. Aton timan-an nga ang Dios dili siya butang nga wa siya nakakita sa ato mga kasakit, mga problema, mga pagsulay. Nakakita siya. Di siya bungol nga moingon nga di siya kadungog sa ato mga yango-ngo, sa ato mga hilak, sa ato mga kasakit. Dili buta og dili bungol ang atong Dios. Dili pungkol ang atong Ginoo nga dili siya kayang mo extend sa iyang kamot sa pagpanalangin sa iyang mga katawhan. Ang Dios na sayod sa imong panginahanglanon. Ang Dios na sayod sa imong gikinahanglan. Apan ang gusto sa Ginoo nga mga lagad sa iya sa tibuok nga kasing-kasing, sa tibuok natong kinabuhi, sama sa kinabuhi ni Pablo, di ba? Makaingon ta nga usahay nindot ang dagan, usahay bati kaayo, pero iyang nakita nga naa ang pabor diha sa Ginoo. Nga din sa atong pagpangalagad sa Ginoo, hinaot nga ato makita nga dili man okay ang dagan sa tanan, pero naatay kasiguraduhan sa atong kinabuhi diha sa Ginoo. Mawagtang maguba ang kalibutan, mawagtang ang mga minahalimos kinabuhi, apan magpabilin ang Dios. Mobiya ta niini nga lawas,
madugta kini, malata kini, ngadto balik sa abog, ngadto balik sa lapok, ngadto balik sa yuta. Apan ana atay kasiguraduhan kung natay relasyon sa Ginoo nga kung mamatay man kita mo biya sa kalibutan, kuyog hapon ta sa Dios og mas grabe ka anindot ang ato ang kasinatian kuyog siya. Hinaot nga niini nga mensahe kung unsa man imong kasakit karon, kung unsa man imong kabugaton karon, hinaot nga makita nato unsa ang gibuhat sa Dios taliwala ni ining tanan. Likod sa mga kasakit, likod sa unos sa imong kinabuhi, nga naapay paglaom na adya sa Dios. Na ang tinuod nga kalipay na adya sa Dios. Ayaw kalimot nga naa ang Ginoo. Ayaw tuguti nga diin busy na kayo kakarong panahona sa sigig paningkamot, sa trabaho, sa bisan unsang mga butang, tapos wala na kay oras para sa Ginoo. Ang atong kinabuhi, ang Ginoo mo'y nagkupot ni ini. Ayaw tuguti nga sayang ang mga pila ka buwan, pila ka adlaw, pila ka tuig nga natas kalibutan tapos wala na to gigamit sa kahimayaan sa Ginoo. Uwaw kayo makigatubang ta sa Ginoo, kung mamatay ta makigatubang ta sa Ginoo. Uwaw kayo nga wa ta ikatubag kung giunsa na to paggamit atong kinabuhi sa kalibutan. Hinaot nga karon nindot nga diin mo desisyon ka nga andam ka nga magpagamit sa atong buhi nga Dios. Naatay mga ministry sa TLCC, tuguti nga diin pwede ka mo approach sa mga leaders sa TLCC, sa mga pastors. Kung unsa man ang mga ministry nga pwede nga ma-involve ka. Kung ganahan ka mag-open ka o kaning magtudlo kag mga bata sa dapit sa inyong lugar, kung ganahan ka nga na mga materials or ganahan ka og kaning project or ganahan ka duol sa atong mga pastors, kung ganahan ka mag-open og Bible study sa inyong panimalay, sa inyong balay, pwede ta maka-message sa mga leaders sa TLCC or adto sa mga pastors, kalipay namo ang maghandol og Bible study, magpaambit sa kamatuoran sa mensahe sa Dios ngadto sa inyo ha. So kana hinaot nga sugod karon natay kasing-kasing nga mangita ug magtuon sa mensahe kung kinsa jud ang Dios sa ato ang kinabuhi. Dalaygon ang Dios ug ang Dios padayon magapanalangin sa matag usa. Magampo kita. Ginoon Dios nini nga mensahe nga among nadungog karon. Salamat Ginoo sa pagpahinumdom nga din ikaw ang Dios nga tinubdan sa tanan, tinubdan sa among kinabuhi ug tuguti o Dios nga diin di malikayan, nga diin usahay mabisi kami, mabisi ang imong mga katawhan. Tuguti o Dios nga diin imo hang ipaabot sa ilang kasing-kasing nga mugahin pa sila og oras para sa imuha tungod kay mao ni siyang usa sa pinaka-importante nga weapon Ginoo nga diin samtang magalakaw kami niini nga danlog nga kalibutan, ang kani nga pag-ampo mo'y magkupot kanamo ang magpabilin kaming lig-on diha sa imuha. Hilabi na Ginoo sa pagtuon sa mga mensahe. Tuguti o Dios imo makanakan karon nga puno sa problema, na sa mga pagsulay, na mga kasakit, na sa kagulanan. O Dios tuguti Ginoo nga din imo balang espiritu magahikap sa ilang kasing-kasing, sa ilang kinabuhi nga matagamtaman nila Ginoo ang imuhang tinuod nga presensya, ang tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw ug tinuod nga katagbawan diha lamang sa imuhang presensya Ginoo. Tuguti o Dios na nga mensahe karon nga diin sa tanang dalunggan nga naminaw karon, andam pud sila Ginoo nga diin gikan sa ilang kasing-kasing, andam sila Ginoo nga magpagamit na sa imuhang himaya sa imong buluhaton. Ug tuguti o Dios nga diin hatagan nimo sila sa kainiton, sa pagpadayon sa pagpangalagad, sa pagpadayon sa pagbasa sa imong Biblia, sa pagpadayon sa pagampo hilabi na o Dios, sa pagpadayon sa pagsulti sa kamatuoran ngadto sa ubang tao. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.